24 anyos nga anak lalaki, patay humantig basa sa iyang kaugalingong amahan. Ang liog niini tungod matud pa sa pagtubag-tubag sa biktima. Patay na nga nadangat sa tambalanan kining 24 anyos nga biktima nga giila nga si Christian human nahiagom og lawom nga samad tinigbasan sa iyang tuong liog. Ang suspitsado ang 45 anyos nga amahan niini nga giilasangan nga Rene Boy. Nahitabo ang krimen niadtong Sabado sa hapon sa gawa sa ilang panimay sa Barangay Cogon sa Dakbayan sa Naga. Matud ni Police Lieutenant Colonel Bernino Nocerale, hepe sa City of Naga Police Station nga ang hospital na ang nanawag ug nagpahibaw kalabot sa krimen. Sabado sa gabi nasikop ang amahan. Matud pa pasangil sa amahan nga napuno na siya sa di pagpaminaw ug di pagpatuo sa iyang anak kamagwangan. Ug matud pa kanunay kini nga musukol kaniya hinungdan nga niadtong Sabado tungod sa kalagot napunit sa amahan ang sundang ug natigbas ang anak. Nagbasol man apan andam niya nga atubangon ang sala nga nahimo. Kasong parricide ang ipasaka karong hapon batok sa amahan. According din sa iya, wala gid na sila specific giawayan. Isa sa iyang concern ra gyud is kanang anak daw niya di gid na maminaw niya magtubag-tubag o niya simple things nga kanang gipadunggan-dunggan na siya sa una sa iyang lula katong namatay nga uli ka diri di maskipan di man lang ka makadala. Murag nga naka-simple bitaw ng mga away. And then naabot sa siguro nag-accumulated na ilang hatred with each other